Good morning! Alas 8 na guys. Gani na raman ko na mata dyan. Nag-arrange ko sang mga makeup kay naikasal karon sa mga friend. And dyan naimuhuam sang makeup. Pero magbilin po ko gamay kay na ako makeupan karon si Ma'am Terry ang inahan sa simbahan. So na gipang bahin ug asay aho ug asay sa aho ang friend. Kay muhuam lagi si Jack kay mag-makeup pud siya sa uban nga mga contestant. Ta mag-makeup siya sa uban nga mga membro betos entourage. So, agang buhok bito, gas ang nabanta dyan, kaya muras zag na oily. Sakad nga nabuntis ko, murang oily, bisag ligo ta, oily gyapon. By the way guys, nahinog nagang avocado. Maghiwa ko karon og ang kanog pamahaw, kaya pamon ko na mahaw. Madyo laman ang ipare sang oatmeal ug itlog na apod tay avocado gamay. Gamay rapod kay ipot magpasulabi. Kinsa na? Ba si bisayang sunog? Mo ba? Noon sa isang asawa. Uy, hala. Pila ka buwan? Hala, uy, luod sa si ini. Hala, uy. Pirmi laman yung balita nga ni nakuhaan. Ay, di naram na patanawin kaya maghilak ramo. Sakit ray yung dughan. Pila ba di kabuwan isang asawa? Ano sa juman ng anak? Dako na magtidyan, 6 months siguro ni. Uy, garabi mo ara magad siyang mabalitaan ng sige bitaw og kakuhaan. Nadagang mga kuan ba makuhaan, mura man putog mabuo. So by the way, di ara avocado. Nagdengan-dengan magkahinog oy. Ako ay nalilito. Doy, tagays iban na rin doy. Evergreen man day ni. Tagays mama. So hinog na ni si Jack kay evergreen man ni si Jack. Ninggara na paghangray na itis, ning samot si Jaron. Sa mga bagong sang channel na adyo ko dyan makatingada ng hangtingog kay mo na dyan yung hangtingog. Maingan magpirme ko na ita ko adyo ko na ita kay maita ko din ako magtingog. So, inlo ni doy. Lain magkulon mo na na yan Tagot na. tarong kay basig ba intunsis ta daning kagwanga ka. Tagot na. So 1/4 ra just 1/4. Oh wow, thank you ka dyan ni Mayor Sale. Ija kong gibahinan daning ija nga avocado. Sumo lang ito adyo mo kagauda ning hangtingog kay mao na gad ija. Ug sikag tanas ang video sukad sa una. Madyo ganin ang tingog ron kaning laylo na. Di nakaadyo ko ingog grabing isog kaadyo ning buntis ko kay nilaging murag sagol bitaw kapoy murag nabawas-bawas na nagang energy. Nagabanin to nang alisa nga abi nila rang kabidya gagang batasan. Di gid nimo masukod ning kabidjas batasan sa among tuno. Kay grabe gid ning isog ganing among tuno dari mao na gid ni ija. Na gid mo mahimod ana. Alam mi oy. Pwede man nijagkan ano buwa pa ita ano. Mandi siguro siya makadaot. Lami arba kay na. Ilan siya uguwang kay mapanitan nimo. Ug na iban gani magpilit-pilit nga na. Naahat na sa ipo. Majo. Kanto tundan gamay isa ka buok. Hi everybody! Basig matinga mo kinsa na dyan katubang karon ako gihapon pero nag-ayos lang ng konti para hindi naman tayo mukhang aswang doon pagdating sa simbahan. Siyempre kasalan yan. Kailangan presentable ng kahit nakaunti. So, wala nag-ayos ako ng konti. Gikan mo ko ganina sa dito sa amang silingan kay make up ko. Wala ako nag-vlog dito kay siyempre dinalian na kay naghabol sa oras. Nag-ilis na merong dawas undoy. Yeah. Sige taod sang sandal kay di ko kaduko. Ang sandal kay na may heket-heket sa tiil hinatag ni Ate Mervy. Thank you Ate Mervy daring sandal. So nauna na karon sa may tabo karon dito simbahan. Oh guys, abani ko karon ninyo sa tong vlog kay mo atin ta og kasal. So sigurado naay daghang pagkain. Naay daghang gwapo-gwapa. Alas 2 naman guys, alas 2 man kuno mag-start. Madyo makaabot pa mi dani inig paso sa bride dani nga dugad dyan man ang Paris. O pa man mo tagbang. Smile! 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 Diri na kaya rin makakita ko. Dari ko kay mag-video ko. Charot! Grabe ka bongga oh. Na-transform ang simbahan. Pasalamat ko sa nag-imbitar na mo. Si Linlin ug si Jeremy kay maka-witness mis ilahang pagminahalay karon. Ang nagdecorate na ni guys, Chris Reyes Events and Lifestyle. So gud nag-seremonyas guys ni gawas nag-room. Di ako sladyo maglisod ko video kay dam ko daplin di ko kadas magdas magkay agatong tijan ni tawo na tangampingan. Mao ni si Jag Kaslin karon.
jang inahan ug amahan. So nga na ihatod na dyan na siya sa altar sa kaminjoon, maminjo na gajud na siya. Grabe di ra pa mabangpang na Bisman, oh, taga Garcia pra po sa ning Bisman daan eh. Tiya, adrilo day guys, single, unavailable. So kaning sunod nga mo paso guys, kanang naas right side, anang gimik-upan ganina, managang giingin ni nga gimik-upan. Bongga. Alam ini ilang kasal guys, kay intimate ra bitaw, di bitaw daghang gubot. So mani kang makauban sa table guys, mga secondary sponsors. Ni sagol ka jud ko secondary sponsors kay arong sigurado katang bambam unja, di ta mauwahi ug na hinukad. Syempre guys, di mawaag ig suon sa teang groom, si Riva ug si Colin. Famous na sila sa TikTok, sa mga TikToker dia kaila mo ni Dashinaidis. Na sigurado ko jung malingaw mo nila kay si Colin magbisaya ra ba ni si Jan magtagalog pod, mamuot mo si ijahang mga inistoryahan ba. Mao na sila ag Dashinaidis, famous na sila sa TikTok. Ug syempre nalipay ko guys, kaya nakakita ko sang high school classmate mo ni nagtudlo na gitar. Salamat ka ni Nunoy. Wa mi ka chika-chika kay ladyo ra magamang table. Katong laki mo yung classmate ha, si Nunoy. Mo ni gwapa nga maid of honor. Diya kaluhan ni siya sa bride. Tinga gani ko gani ko ano maning bride nga wa man ni siya nag-gown. So ag maid of honor day to, no mix naganguto kay pareha lagig naong kay kaluha. So this is it mo nagazini gipaabot sa tanan, nag-bride nagazini ning paso. Wa ko kadyo kakita ni Jagay tag-as magudagstan. Basta kay mo na si Jana, doon na sa parents, mo na moment nga mara naghilak-hilak na ko ba kasi apa dyan ang uiha, basta ingan ni na makahilak man ko uy. Balhin kasi kog pisto kay makakita ko kay kining mao ba dyan ito adjang pinaka center of attraction kaning bride ba jaga judug na ikasal. Grabe ra ba jang lamia sa moment ni guys, labi nag-ikaw kaslen katong ako ingan ni gikasal nga na lamia sa moment bitaw nga napag imong ginikanan makahatod pa nimo sa altar. Ana to ana nagtagbo na jud sila sa groom. Saka na sila dito sa babaw kaya tuman na sila panalanginan. Char. So katong mga daga pa adyo sa mo pagdali kay di ni dali nga desisyon na imong sudlan ni nganing kaminjoon pero sure na gadyo ka 100% sure na ka. Hala das mag. Halibaya duga jud nga hinam-hinam nas kaminjoon. Hala das mag ra magiangay ta. Kami dari guys nami mga kawalingong singers nga grabing lagmi ag mga tingog sus. Ganahan mo manguha na nilala kuhaan na ninyo sila singir kay di mo magmahay. Ako guys mukanta mapuko pwede po kuno jud kuhaan pero usara ka buok ako kay di ko silbig daghan kay hangat nja, siyempre, kung manay bahalas pamagasay o kunod anay. I now pronounce you, husband and wife, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Whom God hath joined together, let no man put asunder. Face to face. Okay, so on. Ako gago. Ang pag-evaluate nyo, the newlywed, Mr. and Mrs. Jeremy Tagoba. Congratulations. You will now kiss your wife. Grabe mo gani ang huwaton jud nga moment basta nay kasal. Congratulations sa ba nag-asawa. Basta ako guys kiligon kadjugo basta first kiss as husband and wife. Murag grabe kami memorable jud nga kiss ba. Ja kay man magseremonyas honeymoon na ni. Laga jud ganahan kadjugo na sila anak daghan ka adjo. By the way guys, mo perform dai Rivag si Colin og kanang mag float sila ba float betawag na ja wala man ang video kay arabing lisura kadyo kay daghan nang video ako kasuksok. Ning tugtog sila danig Wingard video saxophone man siguro tong kang Colin. Syempre guys, ag most awaited nga kinan-anay. Sa nga na may sundo dari basta magkaon mi nga ni guys basta nay mga crabs or shrimps nga na mo ani dyan na kay ja kong apanitan inga na kadyo ko ni ja kapinangga bitaw kay makakit-kit magguda ng panit ug kanang kuan mo tukar ang allergy pero crabs ra ang gikaon na kay wala ko muangi si shrimps bisag mo na ang paborito sa una karon lud una ko grabing daghan nagpagkaon guys kay buffet style man ja mao ra nang gikuha kay di mo na mahurot masayang ra man po ja kaning banda ni hapon ning igahi ni bugoy karon uli ni bugoy napod may kagasa kay mga jo managasag mo uli mi japod mo inga na pud mo ang gidagrag si undoy nga ija man ang kusa nga gustong buhaton para na kay inga na man ko ni ja kamahal ako na ganyan dyan kikasapan nga nga pagkuha nag imong plato dito pagkaon dito pasagdir ako dari kay makakaon mo ko dari magagid mo hawa kay gusto magagid ko rin atong atungan hay Ginoo tabangan. So by the way guys, dari ko ipaila-ila din nga afam grabing kagwapo kaadyo si jare si Colin Shinaidi. Bana ni siya sa kamimbro na magdari nga si Riva, sikat ni sila kaadyo sa TikTok. Unja grabe ni siya kapanalangin sa amo ang simbahan dari kay mo ni among choir director. Unja grabe ka knowledgeable kaadyo ni siya about music, manitig tudlo na mo sa mga instrument, sa mga kanta na mo ini ka Domingo. Sa mga TikToker di sure ko kakita na mo daan nila the Shinaidis agnan silang TikTok. Sana po sila YouTube account Colin and Clary. Grabe kagwapo no, pero pasensya nagagadyo kay wa nagajay pag-asa dyan taw mga bajiran ni kay rang inlaba man ni siya asawa. Laliman kagibay lugo ni siya kinabuhi dito sa Amerika para maarhila mas Pilipinas kay bahala garhi magpuso siya magkaon ko na siya ginamus. Para lamang na uban na dyan pinalanggang asawa. Hold me fast, let me stand in the hollow of thy hand. Keep me safe till the storm passes by.
That's the story. And you know, I can relate to it. I understand what it means to lose your family. Understand what it means to feel like you've lost everything in life. I spent, 3 weeks in jail once, and once upon a time I almost went to jail for 23 years.